Byron Garcia may plead not guilty sa kasong kalapasan sa Safe Spaces Act. Kag isang atidok ni Katalan, report si Greggy Magdadaro. Live report. Yes, may plead not guilty karon si Byron Garcia, ang igsoon ni kanhi Gobernador Gwendolyn Gwen Garcia sa kasong Safe Space Act o kalapasan sa Safe Space Act nga gipasaka sa anak ni Governor Pamela Pambari 4 nga si Dr. Nicky Catalan kini atol sa eskutan nga arraignment sa eskutan nga kini akusado diha mismo sa may branch 1 sa may Mandawi o Municipal Trial Court in Cities con MTCC sa dakbayan sa Mandawi karong buntag gipadag ni Bari 4 nga siya masaligon nga matud pa wa gi siya sala niniskutan nga kaso nga iyang giatubang og isag at ni Catalan batok kaniya kumikan kay ang iyahang gibutyag wa siya manaway og ingon man usara kapulong ang iyahang matud pagilitok batok kang kining Catalan diha mismo sa social media giparehag niya nga gidit-an usab sila sa kini karong huwis nga naggunit ining nisgutan nga kaso nga di na muluwat og pamahayag o daghan pang pamahayag kalabot sa kaso diha mismo sa mga sakop sa tigbalita iyang gibutyag nga siya masaligon 99% nga matud pa makagawas og ingon man maabsuelto ni nisgutan nga kaso nga iyang giatubang si Catalan sa iyang habig wa na muluwat usab og pamahayag atol sa nisgutan nga arraignment diin si Garcia miluwat og not guilty nga plead atol sa nisgutan nga arraignment. Percentage of fatal Moto ang pamahayag ni Byron Garcia atol sa iyang arraignment kaganihang buntag. Sa ato mga katropa diha nga nagalubog og naghanap ang pananaw. Inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa to mga mata ano na kinilutin, beta carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas kini ang katropa Greggy Magdaro XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.